Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Inyong higala kabisaya Nonoy B. Malipayon nga magpaambit kaniyo sa mahinungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Proverbs kapitulo 28 bersikulo 13 nga nagkanayon. Siya nga nagatabon sa iyang mga sala, dili mo uswag. Apan si bisan kinsa nga nagasugid og nagasalikway kanila makabaton og kaluoy. Ang sala kinahanglan dili matago dinhi sa atong kasing-kasing, apan isugid. Sumala pa sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 8, kung kita mag-ingon nga kita walay sala, kita naglimbong sa atong mga kaugalingon, ug ang kamatuoran wala dinhi kanato. Sa 9, kung kita magsugid sa atong mga sala, siya matinumanon ug matarong sa pagpasaylo kanato sa tanang pagkadili matarong. Kung atong tipigan ang atong mga sala dinhi sa atong kasing-kasing, dili kita pasayloon sa Dios. Ang Dios naluoy kanato. Gihigugman niya kita og pasayloon kita kung kita mosugid, maghinulsol og mangayog pasaylo diha kaniya. Salamat og maayong adlaw.